Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Kini ang tema sa Fire Prevention Month nga gibuksan sa Bureau of Fire Protection karong adlaw. Nagkalain-laing kalihukan ang gilusad sa BFP aron hingusgan ang kampanya sa paglikay sa sunog. Lakip na niini ang pagtubag, dili lang sa sunog kundi lakip na ang ubang katalagman nga ilang respondihan. Aniya ang report. Sa usa ka universidad sa Dakbayan, Sugbo, gipahigayon ang simulation exercises sa Cebu City Fire Office. Mga tinunan nga na-trump sa ikaupat nga andana sa eskwelahan diin gabuot na ang aso. Daling nakaresponde ang mga rescuer sa Bureau of Fire Protection gamit ang ilang mga rescue tools. Pinaagi sa pagrapil sa PC, nagbalampuson nga naluwas nila ang mga tinunan o giatiman usab dayon sa mga health personnel sa silong. Gamit og mga ropes, doon natin mga teknik ang nagipanggamit aron nga mapadaog nato, ma-extract nato mga victims safely. We support the unwavering endeavor of the Bureau of Fire Protection to promote Fire Prevention Month. Gibansay usab nila mga tinunan sa buhaton kung adunay sunog. Samtang mipahigayon usab og fire drill ang mga firefighters sa BFP Central Visayas. Pipila lang kini sa mga kalihukan subay sa pagbukas sa Fire Prevention Month. Mitambong ang BFP Deputy Chief for Administration sa kick-off sa Central Visayas. Gilatag nini ang mga programa nga magkapalambo pa sa ilang serbisyo. Apil na ang modernization sa BFP. Hindi ka nag-iisa, meaning it's a community-based fire prevention month, involvement ng community, yung mga stakeholders, especially yung mga business owners. Sa Central Visayas, maabot sa 974 ka mga sunog ang natala sa tuig 2022 nga mas taas itandi sa nakalabayng mga tuig. Nasuta nga sagad sa sunog na hitabo sa mga residential area diin ang kumon nga mahinungdan ang electrical indignation nga mugna sa bawog nga linya ug loose connection ug ang open flame gikan sa mga lutuanan nga nagamit og LPG, gas stove ug mga sugnod nga kahoy. Aron malikayan kini, gipahugtan pa sa BFP ang pagpahimangno sa katawhan. I-anticipy nato, as I have mentioned, ang ato ang Oplan Ligtas sa Pamayanan na create sa ato ang auxiliary fire brigade and tie up nato sa ato mga non-government agencies. Every day, sana maging fire prevention day sa kanilang lahat. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.